Sugda na sa Commission on Elections kon Comelec ang simultaneous nga Oplan Baklas lukop nasod karong umaabot nga Pebrero 13 ug 14. Kini alang lamang sa mga mudagan sa Senatorial ug Partylist position sanglit magsugod na ang ilang campaign period sa Pebrero 11. Samtang ang pagpangampanya alang sa mga local candidates magsugod pa sa Marso 28. Matud pa sa Regional Director sa Comelec Central Visayas, Francisco Pobe, nga hatagan nilag higayon ang mga kandidato o ingon man party list sa voluntaryong pagbaklas o pagbalhin sa mga campaign posters ngadto sa mga assigned common poster areas. Ubos sa Fair Election Act, mamahimong makabutang og mga campaign posters sa mga plaza, duol sa barangay hall, mga merkado ug mga basketball court. Ang gitugutan na nato dito sa common poster area, kanarang sukod sa bond paper para madali nato masabtan. Okay. Kanang short bond paper, long bond paper size, ug 2x3 nga tarpaulin. Asa man ning dagko, adto nato ni ibutang sa atong mga headquarters, adto nato ibutang sa atong balay. Karon, adto ta sa kanang ingat sa biyahe. Adto ta sa karon sa moingon nga kanang mayong pista. Tan-aw nato ang tarpaulin kung asa ni siya gipasta. Kung napasta ni siya diha sa mga government facilities or sa mga national highways, automatic takaso nato na. Lakip sa mga gidili sa Comelec ang pagbutang og posters sa mga government facilities, sa mga national highways ug national roads, mga poste sa kuryente ug mga punuan. Nagkanayon si Pobe nga posibleng ma-issuehan og show cause order ang mga kandidato o party list nga wala mi voluntaryong baklas sa mga posters nga gibutang og gitaod sa mga gidili nga dapit. Padayon sab ang pag-awhag sa Comelec 7 sa mga kandidato nga dunay social media pages sa pagkuha og accreditation. Gani sa Reyon 7, ang dakbayan sa Lapu-Lapu pa lamang ang misunod sa maong kamanduan. Andito sa City of Lapu-Lapu, they have kanang naa sila yung Facebook page nila, nga official page nila sa ilang candidacy, ilang election campaign, nag-file na sila application for accreditation. Init man ang panagbangi sa pipila sa mga managan sa pwesto sa local level, saysay sa Comelec 7 ug kapulisan nga naaubos sa Code Green o walay cause for concern ang Central Visayas. Naapata sa green category, meaning generally peaceful pa. But for me, kaning gipakita, if you look at the political scenario of Cebu, naata sa ginganlan og kanang intense political rivalry. Di ba? Init ang politika kumikan sa ang kontra sa mga nagkontrahan ng mga kandidato. For Cebu City, I'd like to be very specific about this. We are not placed under that category, no, karang na ay intense political rivalry. During the RJCC meeting, wala ta na belong ana nga category. Second, wala pud ta dire gitawag na election-related incidents. So currently and the previous elections, negative ta on election-related incident. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.